So kini ato ning gilauman nga himuon. O sige, ibutang engineer ato ni ang hulagway sa atong gwapo nga board member, atong panyero, abogado, Attorney Benji Arcamo. Okay? Motod pa si board member Benji Arcamo himo mudusok sa usa ka provincial ordinance na mag-regulate. Regulate ipasabutan na kontrolon ang mga disco nga mga kalihukan. Dili undangon narabay uban pud mo kontrabida dayon. Ako bitaw pag-post nako sa Facebook, purbida bashers perti naghana. Kay ingnon ta tiguang naman sa Predamura, dili gustong disco. Ay, wa mong kailan ni Predamura. Og na disco, labi nas gindulman, kandiha ay anda. Ato mong disco. Ay naas Predamura gauna, budot pa. Di ba? Budot to. Ganahan tag disco. Apan, malagi na, naayapan. Bisa kung sambutang nga sobra na kaayo, di gid maayo. O bisag pagkaon, sobrang kaon diha. Palabi kaon diha, di ba? Di ba? Di kang kaginawa. Di ba? Morasad ang disco. Grabe na gani ang sounds. O tinobita, oy. Makaguba na slughan. Nya muha. Lungtad pag yung kadlaon. So dili na maayo. Dili man kay kita ra nga nas diskohan ang atong tagaag matud pagkatungod. Oy katungod tinuoray. Katungod nga mag sayaw-sayaw, mag lingaw-lingaw. Apan tan-awon sa nato ang katungod sa tumang kaigsuunan. May mga masakit to nin taon diha. Naglagubo ang sounds sa disco. Nya kamoy tagtungod, sugot mo? Di ba? So sige, nagpasalamat nga si board member Benji Arcamo, usa ka abogado, muduso sa usa ka ordinansa nga magkontrolar sa kalihukan aning mga disco, labi na ang level gikusgon sa sound system. Kaya kini po mga sound system mga higala, mag-indigay po na sila, aron sila ikuhaon kanunay, kay mahal bayad sound system. 25,000 man ganin natin ordinaryo rin Ug na ay mga laser, o sa pa na mga lights nga ngilngi kayo, ay abot ng mga 80,000, 40,000. So, muna ito gingon. Di po na ito mabasol ang mga operator sa sound system, kay pakusganay. Kaya ron og na ay laing magdisco, may adto ta sa Anthony Sound System. Kay lanog kayo. Muabot dito sa Luyong Bukid. Di ba? Di pansak yun. Sound system, speaker pa imong. Dako pa sa aparador. Dako pa sa aparador ni tatay. Sama na mga higala, gikalipan ni nato. Kay matod lagi, na ay daghan reklamo. Kareklamo. Lapas nag alas 12, unya astilan. Unya nanawagan pud ta tingali ang atong mga obispo. O na may obispo, duha ka obispo ni Bohol Di ba duha? Duha. Ayaw i-appeal si Bishop Predamura kay wa pa ni parokya. Di ba? Duha. Sa talibon ang atong bishop diha si Bishop Farcon, wa ko masayop, di ba? Nya sa Tagbilaran, Diocese of Tagbilaran, si Bishop Abit Oy, ang pinanggan natong kura paroko kaning Sagna. So manawagan po ta sa duha ka diocese. Sagad manggod kini mga disco, sagad ani kanang fiesta. Di ba? Mag-fiesta gani na disco, bisperas. So tingali ang simbahan sa mga higala, muhimo sad og ilaglagda. Maghimo ba sila pahimangno o panalit barangay
O, di ba, barangay? Na may mga hermano sa barangay, di ba? So, ang atong diocese, magpahimangno sa mga hermana sa mga barangay, nga kung dunay disco, dili maglungtad kutob kadlaon. Tinood na, oy. Unya, og pista pa lang lit. Na misa nga Pontifical Mass anang katumanan niya bispiras disco morning the night buntagay unya kinsa pa may musimba kinsa pa may musimba ini kaugma Pontifical Mass nga ang matawa daga lungay-lungay na kay dito discohan buntagay. So, mga ladies and gentlemen, tingali ang simbahan, mutabang sad niyani. Mutabang sad niyani ba? Kaya ang kadaot, uy, di na ito makita dayon. O, tinood na. Ang kusog nga sound, dako kay epekto sa imong, ikaw mismo, bisa paghimsog ang imong kalawasan, dako epekto kay mo vibrate ka na. So ang imong kaugatan, ang imong kasing-kasing, imong dunggan, apil sa apektado sa kusog kayo nga sound system. So, salamat Salamat na ato pa buto ning tinuoray magpasar ang mga board members o usa ka ordinansa nga mag-regulate. Klaro na to mag-regulate, magkontrolar dili paundangon. Dili na mao ang tumong nga paundangon. So kamong labi na sa Facebook, pataka lang mong comment niya. Ayaw, paminaw usa sa issue, una comment. Kaya mo comment ka niya, sa tono, og nasingir pa na, sintonado ka. Di ba? Apil-apil kag comment, di ba matunong. Mga Facebook friends, kumusta kayo dyan? Kumusta kayo dyan? Salamat! Okay.